Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma, Karon! imo kong ihatod o dili. Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Hoy! Oh, sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? Oh, may nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. May chance ko, di ba? Dili siya makikita na kung wa pa ko'y kahigayunan para niya, di ba? Kuan, malipayon sub ko alang nimo. Anak. Marag barugan mo na gid ang pagtawag na kong anak, ha, Bonbon? Sige. Ay, kumala ka. Kung makasal daw niya, ikaw ang himuon na kong usa sa muluhod. Aron mahimo na gyud ti kang amahan. Kurasayod ka palang sa matuod. Kurasayod ka palang. Let's go, Bonnie. Tana? Oh, wait. Ipuson daw na kining picnic mat. Ingon man kining mga pagkaon. Ako ra na. Ilabay ko ra na sa pangpang. No, Bonbon. Ayaw na. Makadaot ka na sa kalikupan. Kinahanglang masayod kita unsaon sa paghipos ug tarong ang atong mga sagbot. Aron di ta makadugang sa kadaot na sa kalibutan. Husto ka, sir. Mawin na ang buhaton na to. Sige, ako na hipos ining tanan. Unan lang sa kinagaw. Tabangan ta ka. Ay, gamay ra kayo ni sir. Ako na lang. Dili, tabang ko. Karon pa lang, maganadaan na akong trabahoon, Bonnie. Di ko gusto mauwawan sa ginikanan ni Pia kung musaka na unya ko sa ila, aron mangulitaw. Imong tinudo ng imong giingon niya kaganina, sir? Oo, Bonbon. Sama sa ka matinud-anon sa kong gibati para niya.
Mura na kog, wa makailas akong kaugalingon. I never knew I could love like this. Karon, mutuon ako sa ilang giingon, Bonbon. Nga. That love comes in the most unexpected places. Tinood na, sir. Tinood na. Sige na. Manghipos na ta. Aron, magkapauli na ta. What? Iyan ang ibuhat? Unbelievable. Sige, balik din eh. Pagdali. Ingon o sa barugan, nagyon ni Hari ang iyang giingon nga magbag-o na siya. Nangunay na siya sa pagpanghipos sa iyang gamit. Nga dili man gani na siya manghipos sa iyang gihigdaan. That's really new. I don't care bisan mag-unsa ka pa, Hari. Ang mahinungdanon ako karon, mao ang makuha ang babae nga imong nagustuhan alang sa akong kagwalingong interes. Ay, nakatug naman hinuon is ni punyo ni kusina eh. Ang gyapon balik sa Pepiya. Ay, hain kita. Kataon ron siya, no? Grabe ha. So, ganap sa kapayas eh. Sige kung bagnod ganina sa kapayas, sige sa kaon. Sos. Saan mo sabal, bangaan mo kayo. Lami, magituslom sa sen, ug suka. Ay. Naglain mo na kung kuto-kuto taon. Bida. Murag tukar kong hyper anida. Tungod di suka. Midago ka kong tiyan. Sige. Higo pag suka, dor ka na. Bahala ka na yan po niyong, oy. Pagamita ko sa inyong CR mo niyo! Yeah! Ops! Diyan ako sa luyong bahin sa among bahay. Mubalik na ko sa akong bayon. Sa kalam o ka! Kinsay, abay! Abay, ano na? Pigalo? Saan ako kita? Bay, kalit ang sabi mo ba yun, bay? Hindi ka siksik kay babae, ganiha o niya. Kalit lang ngadto sa nausap ka karon. Nga naman, usap na istabo Bay, sulti ko, bay. Ikaw mababae nga kanunay balita nga butabang sa katawan? Abay, Biday, ubos kay kunin mo na. abay, ayaw sa pagbiya. Pasabtun ti ka. Ay sa pagtalikod pa. Abay! Ay, kupungi, buhi ko. Magsulti sa ta, pasabtun ta ka. Buhi lagi ko. Abay, please. Buhi lagi ko. Di na ako kaya, Pia. Pasaylo ako nga gilimod ko ni mo. Pero dili mahimong may laing masayod ini. Buhi ko. Abay! Mawawang. Grabiha sa di mo bay, oy! Ay, ngumit ako buhi ko kay busul ko sigar, sige mo ko kang pugong taon ako, awa. Wana ka pungi, di yan nakarin ako bay. Na,
Danggit na. Ew. Ay, ato na ko magpaabot sa atubangan sa bay. Abay, ato ko magpaabot atubangan sa bay, ha? Bahala ka niya. Basta di ako CR. Bahala lain niya ako diyan. Mauna na ko. Nahibaw di ador ang akong sekreto. Pero nasayod ko makasalig ko sa suod kong hikala nga dili manabi sa uban. Dili mahimong may lain pag masayod ning gahom nga akong nahuptan. Mga kapanyawan, si Leonora Santos, diabetes, miinom sa Sid Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 sa umaga. Di something 180, nagre-range siya ganyan. Pero nito pong nagpapanyawan coffee na ako, ang baba po 134. Minemaintain ko po yung panyawan coffee. Hindi na po tumataas ng ganong kataas. Ako po yung si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Basta tatak Sid Marketing, tatak kining magaling. Wa pagyapon mo ani sa kapayasan si Apay Ador. Naglain gud ay ang iyang tiyan. Ay, naglibog ko. Sukat ka kanina. Di na mawaas ako una-una si Harry. Admitan niyang bruha. Nasayod ko nga hugot mong gidili nga mubati ko og ugmapan. Pero si angay na kong buhaton. Kani adto pa nga mahal ko na si Harry. Unsaon ko man sa pagpugong kini akong pagbati alang niya. Giyahi ko sa angay kong buhaton. Ermitan niyang bruha. Donay bati sa may Ang kanta. sapa. Malipayon siya. Gamay ilong dakog baba. Kusog nga mo kanta. O gak gak gak. Ermitan niyang bruha, ikaw ba na? Oh. Ermitan niyang bruha. Salamat kani ka. Salamat. Nihila ka nga migakus ka na ko. Nagkinahanglan mo ko sa imong tambag na ako sa kalibog karon. Nga no man. Si Harry. Lalaki. Kasi akong buhaton. Dili ko kapugan ang akong pagbati alang niya. Unsabay na sa imong dugan. Mahal na ko siya pero mahal ko usab ang akong gibuhat. Ang pagtabang sa mga nakinahanglan. Unsabay mas bugat ug alang kanimo apo. Ambot, naglibog ko. Pasagde ang imong kasing-kasing ang muhukom alang kanimo apo. O kung piliun ko si Harry, mawa na ba na ako ang akong gahom? Bay! Oh, hala! Abay! Oh, bay! Kadiyot, kudol. Bay! Kasulti mo ba yung kasulti mo? Kaputi niya, kagwapa. Taas kay buhok nga burag-burawan. Misidlak-sidlak. Pura magdiwata. Abay! Nakita ko nimo lalaki. Oh, kita kayo. Tinagad ko mga mata nga. Basta mga gwapa, babae. Klaro ka na. Mao ba? Nakita ko nimo karon. Apan malimot ka na nako ug masay mong pagmata. Bida sa balimta ti kaoy. Ang mga maanyag kasama ni mo, ma'am, di mahimong kalimtan tao ti kaoy. Bida, oy, hangtod sa kaltura, di ko kalimtan. Daga pa ka, ma'am, pulitaw ka, ha? Ako kung makauyon, pagkauyon ta doon, manguyab ko ni mo, sugta ko. Kanya pagkauman, magminyo ta. Ha? Mabuhi lagi di ka, basta saging, basta labing. Abay! O, saan ba na, ma'am? Malimot ka na nako, ado. Oh! Nakailangan ako! Sikat ako na ko! Nakailangan ako, ha? Matuog ka na. Wapang kuno ka! Nagduka ka na. Ay, wap alage! Matuog ka na, ado. Ay, di pa! Katulgon Ay! na na. Abay! Hala! Kalat ka na katog. Sayang pagmata, malimot siya nga iya kong nakita.
Ermitan niyang bruha. Ang tanang suliran ning kalibutan na adunay solusyon, Pia. Sa hustong higayon, masayran mo ang tubag sa imong mga pangutana. Ermitan niyang bruha. Hangtod sa sunotang panagkita po, dunay bake sa may sapa, mali pa yun siya. Sa budika kita. Yes, sir. Unsay balita karong adlaw, ha? Wa, sir. Wa siya karon sa pamantalaan. Kung mao, maghimo kita og panghitabo. Aron sa ingon, may ibalita may tungod sa maong babae. Matuman, sir. Matuman. Sir. May babaeng may ibabagsakyanan. Mal, kinsa ka ng bayana, ha? Mo manang bayana dinig hapon, sir. Pasudla! Pasudla! Miyabli ng pultahan sa sakyanan. Harry! Sakay! Ay, dili day si Harry. Abi na kog si Harry. Si Harry ay mong tuyo, dili ba? Sakay! Aha? O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong may bebenta sa palengke. Magandang balita yan tay, pero bakit matamlay kayo? Kasi sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talaga ang tumatanda. Said liniment lang ang katapat niyan tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang Sad Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang Sad Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa Sad Liniment. Sad Liniment Oil, a quality product of Sad Marketing. Tila ibon kung lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.